Punta tayo sa amin. Oh, ang dami guys. Ang dami pa dito. Swerte-swerte. Taman ka bakit? Ha? Wala na kaya ko nagtawa. Dalag guys, dalag. Naalamon? Awan. Ini. Alak. Adupay, ipa mo pa yan. Hoy. Kaya pa mo pa yan. Sigurado ito na. Meron nakuha na talag guys. Ayan o. Nice. Oh. Ne. Ang katumalkalaw. Anak kamol ni Mang Mike. Ni. Oy. Ha? Dapat nagyan na ya? Kukuranat tayo mo. Okay na guys. Na? Bala, bulong lipa, barang gapi. Bunang? Bulong lipa. Ibat ko rin. Dalag guys. Nako. Mga na dalago. Hindi ko lang nila guys. Alam mo yung tag guys. Kusinta. Kinamuli Mang Mike diabot. Kaji mo kan dyan. Abot tikas to ini. Kayong panata. Uy, dito yun naman ni abo na. Ang kamol na. Nalamhan. Ha?
Exit tong ka dato na pili kita mo. Ito eh. Pwede na tinawakan. Di ka? Ito tawag ko. Ano kan tegala bulat yun. Tinatama kang panunod ha? Matugugol ang katulugungan. Mabigat kang dyan. Kanay, igit na kanay. Yan na bro. Yan na. Bate. Sagot ko na eh, datap. Ito ko. Buntot. Tipos. Ang nakatulog na tayo, kinatanungan mo. Ha? Eh, nagpasurong di tayo mo. Kasabot daw. Kapit daw. Dahil na rumor mo lang. Oh! Sinabi ah. Victor, tara kabut tara eh. Victor eh, dito likod mo. Dito likod mo. Pantap. Parang nalang na babatong dito. Hey. Hindi silap yan. Laki na eh. Lumong ka dyan, laki ka na. Dua. Wow. Ayang. Eh, dapat yun ay. Pakaya naman guys, pakaya ng datang. Datang. Ah. Pau. Ini. Botol bro, botol takam. Orang Victor sayang. Sablay. Oi. Panangan tapal sa kitang ko na ng putay.
mati. Danang pala tabas si. Okay. Oh guys, masarap to. Kita mga bira-bira ko. Ito yung kumanda pa yan na yan. Yung garaw. Yo. Hugutin mo lang yan ganyan guys. Oh. Sarap to. Oh. Oh, gumagalaw pa. Yummy. Hindi naman na data. Meron naman. Nasami. Anong pipinig? Ha? Ayan guys, magluluto na tayo ng kaning bigas. Natin lulutong ta? Kata. Ha? Kata. Really magkabinisan. Nya Ajay? Nya Ajay ya? Dulu ka magtamin. Patong kodo, bigong. Video nga. Ano na kodo? Dala mo. Ha? Ha? Yung nagadunala dan. Wala. Jenny hotdog.
Hotdog, kaya mo ba to? Wala oras mo, galauna pa ilang. Da. Natuwalag yan natin, tilapia. Tilapia. Uy, sana all. Dinig ka man niya tanso, usap-suko kayo dali, kagdadapang. Ha? Ganun. Ha? Ganun tayo usap ko sa taas, kagdadapit ka rin. Ay, sana all. Ay, ganam nitong. Video. Ganun ata na ito, isuot ko di. Ay. May ganun mo na ni. Nitong, may ganun tamo. Videoan. Silang dalawa sa mga ka rin. May tilapia na, Diego. Oh, may nakuha din dun ah. Si Kuya Mike oh. Dito pala nagtatago kayo mga dalag tilapia kayo ah. Dito ko ba? Oh. Nasa mo silpunat. Hmm? Nasa silpunat ta. Oh, ah. Dito ka na. Dito pala nagtatago tong mga dalag na to. Mga dapi abo dito ni pakadapay. Ni sus. Lala. Nayon na ita. Lalaki. Dongatan. Nanje. Nung siya mga igam. Dito siya. Oo. Hindi nalagyan na yung paa guys. Lalabas dito yan. Kung may lalabas. Ang galing mo kaka. Ang galing mo kaka. Hindi ka lupa na. Oh kaka oh. Lebot ka. Nay, kako. Ang palubusam kaka. Ohoy! Ganang ani? Dekatan ni. Oh, meron pa dun oh. Ni pisok mo ni. Ju na lang ko ana na yun. Ni pisok mo na ni. Ni daman dyan ni. Dito. Hindi na sa tilapia na niya. Ang rat. Hey, ang rat nagtaklan. Ang rat, Diego, ang laki. Paltat. Alam man, ay may sa babatang deka din. Hindi ka mo. Kal? Pag sinaptan tayo man. At dapat yung babatang dijayang ko tatay pampanak ko. Ay tagtagbat. Tupo mo na dyan Mang Joey. Buray ka po. Dala po sundap ito sa akin. Dito. Meron yes. Kumaray mo ito kami. Adi mo panse. Kalau sa may kami. Nini dito. Uy, paltat. Arigatan. Masingil ta sa. Nyagarot. Palta kaya. Sinaptan ta ko mabito. Ini. Lolo ka do. Ay, talaga. Gagdan. Po. Ini. Uy. Dalo sa mga minito na eh. Well played guys. Ay nalagat ko guys. Oh, ang rat na naman guys. Oh. Uy. Semua nih. Ito yung isa. Puro ka talaga pag kita pag pinagtan ka. Ang hinalog yung mga amin. Okay. Ato ipa, tawag si Dante guys. Ano magluto? Hindi. Nagadod tao dyan. Magtuda to. Ohoy.
Ang dami na mga kaidolo. Ay, ay, tung. Ito ni. Joy. Ay. Oh. Ay. Ito ni. Ini. Buwan. Bulan-bulan guys, bulan-bulan. Buwan. Paltat. Singil ka pala. Uy. Itong alis, Diego. Ayan na. Dumadami na guys. Oh. Ayan na. Ang dami na guys ang rat. Ang rat, ang laki guys, ang rat. Ang laki. Ayan na. Urang ka. Ang paltan na ito mga Mike. Dami na guys oh. Nih, pala daw mo. Oh, Hey, mana? basta ka ni. Kunti ah. Nay, pay. Napunta na. Pay. Ah. Woohoo! Ang dami na guys. Yee! Kasakay na eh. Taiwan ata ni Ubing. Nagadok ko na po. Ano ka na niya? Ito, batawan na. Yee! Hey, Kat. Ah. Pantas na. Patay-wata ka. Nakalida ang rat. Nice. Patay-wata, singdan na ata. Intek, ay ka. Mahirap hawakan to guys kasi may singil. Sige, pasa. Tagal. Hindi na, katudag-tunog na niyan eh. Eh? Hoy, nagwawardan. Kabil mo aja pa, kabil mo ata, babatan. Agad niya. Oh, may tumatang na video. Agad niya. Ang kasapin niya ang parasita, Mike. Hindi makatagal.
Padahal aja babatang muna to. Aja papatang alam nyo. Alam aja babatang kita na Mike. Kandalan na di guys. Dalan na guys siya. Talak sa ajay. Dalan kaya